Ulo ha, ulo. Nagbilin sinilas. Sige lang, sige lang. Ay, saan ako na sinilas? Hinay lang. Ayaw, wala ka swatan eh. Sagdahin lang. Kasi... Hinay lang. Pahinay. Sinilas. So, biyahe na rin guys. What's up guys? Pero alawa, another ride, another nga pagkuyog na ko sa akong amahan kay magpatambal niya guys. Another sa lain na pud nga faith healer daw ni siya guys. O karon adlaw guys, padulong mi og tukuran. So tara, yugi ko ninyo og atong sulayan nga ma-cover ni tanan. O hope nga dili maalopat ning ato ang camera. So tara. Before that, sulod sa nato atong intro. Let's go. So what's up? What's up mga besi, mga guys, mga sir, mga mamsi. So it's another video na pod, it's another vlog with Glenn Jamelgs. Yeah. So karon guys, akong dalang motor is kaning kuan Raider J Pro guys, Pro clutch. So tubil sa karon guys, mura padulong na ni maemte. So sa wala day kabalo guys no, share lang tagamay. Kini akong tatay may tawag na mo sa mga amahan. So nakakuha ni siya na pa-check up na mo siya kay unanin niya is nakuha ni siya guys na digyas and nagdisod na siya glakaw, and then napa-check na mo siya sa Cagayan de Oro. It came out nga nakuha na din siya stage 4 cancer na sa bukog daw, and wala na daw tambal sa moto. Patubil sa kunay. So we balik ta guys ano kanang na diagnose siya or na hibawa na mo siya nga kuan guys, na siya stage 4 cancer o karon muna maglisod lagi siya glakaw, pero nawala na may hope sa doktor kay ingon naman sila nga another taning or another kuan pila na lang kabulan or tuig. So karon niari ni aning mga binisaya guys, so hope so nga maulian pag sa tatay guys. So tubil sa ko guys So naghimo na kog makeover aning motora guys karon. Medyo okay na ni siya dalon guys. 100. Let's go. So sunod na ta atong sidecar guys. Nagpahangin pa man to ron, mapas ra ta niya guys. Nagpahangin ra to. Tanaw na to diri ron. Tara. So sundon ra ko ning sidecar guys. I don't know kung asa dapita sa tukuran guys, pero ang among atuan is tukuran daw.
part sa Sambonga del Sur gyapon ni guys. Kung taga Sambonga del Sur ka, kabalo ka ni. So we don't lose hope guys. Wala may nawadig paglaom man ni akong amahan. Siguro aware man mo sana ang cancer guys. So ang iyaha is kaling sa bukog lang yun niya. Mo'y finding sa doktor nga kuan daw iyaha lagi sa bone cancer daw niya guys. And anam-anam daw ni siya nga tawag ani magkagabok daw iyaha bukog. So kani karon grabe ang struggle na mo ani akong tatay guys, grabe. No, behind this video, grabe guys. Pero still maningkamot gyapon guys, maningkamot o mo fight kay kaluyan ra deta sa Ginoo guys, di ba? So karon tara, going na mi kuan tukuran. Ang oras karon wala ako kabalo kung saan oras karon. Wala ko isulot sa relo. Sulayan na mo ni siya guys. Actually murag ika-5 or ika-6 makahanin na mo nga duol na o mga manambalay or faith healer guys. So walay kumo sa pagsulay guys, walay kumo sa pagsulay. So kung nakita ninyo siguro guys, una na akong kuan guys makita sa video katabi taong niadto ko kapatagan guys. Mo toy una gyud nga pagduol na mo faith healer. Mga halos isa ka bulan gyud miing patambal po niya guys, and then nanapoy lain nga mo ang nakitaan. So another month na po nga pagpatambal ito, and then nanapoy lain hantod nga nanapoy lain. So dili mo nagingon nga antod sa hangtod unsay makita ang posible nga makauli sa mga mahan guys among pangitaag paagi guys. Kay o mo base mo gud og science or doctor guys, wala man, balibad na sila guys. Supplements na lang ang muang i-suportahan niyang amahan kay utumog sa dili guys. Dako kay gasto, no, daw ay gasto. Wala na may gapainom niya o kining tawag ni morphine guys, kay luoy man siya guys, luoy para na mo luoy kay mura ra siya o kanang mura man siya o patulog ra. Basta dili ko ka-explain o kung sa ikuan gud, pero i-stop na namo siya. Nagpainom na lang o mas dili kayo isog nga pain reliever or something inana kay kisa ato nga mahal na dayon murag paminaw na mo luya kay siya, kay murag giwala ra niya ang sakit pero ang kasakit pero naara gihapon. Nice kay sila dito, kadaghan sila og solar lights sa ilahang padulong sa ilahang sentro. Guys, tukuran na guys. Okay, tukuran. Let's go. Okay. Let's see kung asa. Diri dai guys, liko mi og pawala. Going Serena Beach minday ni. Okay. So kani nga dalan guys, in case wala kabalo mo guys sa mga galantaw nga dili swito diri. Kaning dalana guys, mao ni siya ipadung ka og moadto ka og Midsayap or Cotabato. Kini nga dalan diri guys, mao ni siya. Okay, puring na diri guys. Okay, puring na nami diri guys. Okay, tabok sa o guys.
militar tukuran. Okay, mo na ni. Ada agion te dia? Dia agion? Ah, madara man day siguro na. Lisod lang ba? Unahan na may ito tingipon. Ha? Unahan ang ibutan ng Wala, nagulngol po. Nakainom na sa tambal na. Oh, pwede mo na ako ganyan. Madara ka na nag-hike or sa mga pasakyan na to sa kuan? Motor. Pulding bed, na may pulding bed. Mamasaka ba nagmotor? Ha? Hay ko. Hinahinay lang ko, Hindi, hinahinay. kaba- Agakon. Dili dayon pag-abot bitaw diha nang kan. Biyambisa na, bigbuisa na. Kabat na ko. Ayun. Scratches lang. Kung balaho, di po Hindi salwag. na kagwantag bala po kay. Sakitan niya. Kwan lang, hinayon lang. Nainay lang agak. Inainay ta ikagkuan. Ah, Nahinay sa tay. Ano di gud makaya gud. Ingna og maglisod ka kay amo lang kang kuanon. So lagi hinay lang, di lang sa magdali. Dia palandong sa dia, relax sa dia kay. Sa ni parking ang motor. Pwede man nigbalik dayungan ng kanamo. kwan ba, pwede makamag bilang maalsa ato bangan og buyo ato. Malsa na atubangan gluy ato man. Diri ka sa kilid. Sabod ba na? Sabod ang sungkod. Sabod, scratches. Ila inig ba uli kuan ra ta mag usakay na ta tong kuan. Agbay na lang kanay. Agbay na ko. lang ni Rinibe. Oh. Di, tara dito ana. Na. Balisod kayo mo dito. Ah, di. Adi gilang. Di dito. Na. Na, wala. Okay ra, hanggang pa. Ah. Katolik mo lang tilingkuran niya. Ibuklad lang to na paliog. Kana may kalingkuran. Ninay lang, ninay. Hindi rin ako kabat sa. Okay na. Basta ka dun. Ninay ah, ninay. Oh, ito man ning istorya ta te ba pag reach meeting te. Ako beto te. Imo kong tagaan nga ko nga umbulag baliwala na ako te. Kanini basta magsuol. Tanang dip. Barato naman generic. Ang branded medyo mahal. Medyo mahal ang pinamit pero di mo pwede. Oh, pamakisulti niya. So paulit na meron guys. So wala may mawala kung musalig lang po ta guys. So hapit sa mig butika guys. Kaya naipaliton nga tambal. Dong, asaan bilayo parmasi dong? Ano ra? Farmasi din eh. So ulit na mi guys. So ulit na mi guys. And thank you sa paguban ato karong adlaw guys. And ug sa mga wala pa naka-subscribe guys no, i-click lang ang subscribe button and i-hit ng bell na notification or notification bell, i-hit lang na siya guys. And then
Ana ra siguro para pero ka updated sa ako ang mga latest nga i-upload nga videos guys. I-click ng notification bell. So ana lang guys, going na ko pauli ron. Tangatang na lang mo sa musunod pa nga mga video guys nga ato i-upload. And Lenju Milks will be signing out later. So pagawas namin sa highways tukuran guys. No, naraw sa highway na. So dili na nako iyan ang ato ang vlog karon guys. No? Dili na nako and thank you sa pag-uban sa atong video karon guys. O i-click lang na notification bell guys and i-click ang subscribe button para updated ka sa ako ang mga video. No? And Lenju Milks will be signing off right now. So bye bye and see you in the next video. Ride safe. Bye bye. Ako na.